patay katong COVID-19. Ha? Daghan man tag mga kauban nga mihalin na tungod atong maong trahedya. And today, we pray for them. Naabi tay taga-sulop ng utana, Father, 82 anyos na ko, nganong buhi pa man ko, Father? Ang akong tubag, buhi pa ka, kay nakalimtan na ka sa Ginoo. Mauday ni ang nindot nga pag-ampo, Ginoo, kalimti in town ako. Kay kung mahinumduman kas Ginoo, St. Peter ka na. Pero bata-bata pa, imong pag-ampo, Ginoo, ayaw kog kalimti. Ang musugod ko sa usa ka short story, anya pagkahuman, tapuson nako with another short story. Nya, in between, diha ko mohatag og mga punto nga konektado sa tema mercy and compassion. Pero ayaw kabalaka, the short story is itself a learning story. Adunay moral lesson. Ang unang short story nga akong i-share sa inyo ang title ani, The Priest and a Soap Maker. Actually, kining pari o kining soap maker, elementary pa, amigo na sila. So, classmates sila sa elementary, amigo sila pagka high school, classmates sila. Unya, pagka college, naglahi-lahi na ang ilang eskwelahan, kay ang usa ni sulod sa seminaryo. Pero bisag na pari na ning usa, magkita-kita gihapon sila. Usa gahiyon ni ana, nagsuroy-suroy sila sa park. Onya, nangutana ang iyahang amigo, ingon siya, Father, kanang dugay-dugay naman jud ka sa pagkapari, Father, pila nakakatuig? Ingon siya, 25 years. Ingon tong iyang amigo, Father, na ako'y pangutana, Father, ayaw lag kasuko, Father, ha? Ingon siya, sige, unsa may imong pangutana? Kabalo man ka, Father, nga, dili ko katoliko, pero nalipay ko nga amigo gihapon ta. Pero mangutana ko, Father, unsa may gamit sa imong relihiyon? Tinuod ba na imong relihiyon, Father? Nahilom in town ang pare. Ingon siya, what is good in the religion? For 25 years of preaching about love, about giving, about God, why is there misery in the world? Kana bitang contradiction ba na ay Ginoo pero miserable ang tao? Tinuod ba na ang imong relihiyon, Pader? Nganong ang tao nag-antos gahamon? For so many years of preaching about love, why is there hate? For preaching about justice, why is there injustice? Ayaw kasuko, Pader, no? Ang imong relihiyon, walay pulos. Bugat nga pangutana, hilom-hilom lang gihapon ang pari, padayon sila og baklay diya sa park. Nya taud-taud nakakita siya bata. Nya nangutana siya, bay unsa ganito ang imuhang trabaho? Sa Pader, katong nagbulag ta og eskwela, nakahuman ko sa kolehiyo, nya nahimo kong negosyante. Father, I am a soap maker. Nagahimo kog sabon. Nangutana ang pari, unsay purpose sa imong sabon? Father, basig mamalit ka og sabon, pampahamis ni Father. Soap makes people clean. Ningon din ang pari, bay, mangutana ko nimo, ayaw ka suko, ha? Sa unsa may imong pangutana, Father? Ingon ka, soap makes people clean, makalimpyo ang sabon. Pero kana laging bata, hugaw kaayo. Sa pila naman kakatuig naghimog og sabon, ingon siya, 30 years na, Pader. Ingon siya, for 30 years of
making soap, people are still dirty. Ingon siya, why pulos imong sabon? Nakabalos laging pari. Nito pagpagyod ang amigo, Pader, paminaw. Soap cannot do anything good unless it is used. Ang sabon, walay pulos, kung dili kinigamiton. Nito bag ang pari, tama ka. Ang sabon, walay pulos, kung dili kinigamiton. And this is also true to my religion. Religion cannot do anything good unless it is used. Ang relihiyon, walay pulos, kung dili kinigamiton. Ako ning i-apply sa mercy and compassion. Nindot kaayo ang pagpaambit ni Father Simon. Nakadungog day ka, Pader. Wala pa pud noon kay gamisa pa ko sa GKK dito sa Sulop. Nindot kaayo ang pagpaambit ni Verle. Pero gimension ni Verle, bisag unsaong konbensyon, kung ang nakatunan dili gamiton, walay pulos. Matud pa ni Ernie Baron, knowledge is power. Pero ang bagong twist nako mauni, but applied knowledge is more powerful. Mauni ang mga punto nga akong nakatunan sa maong short story. Number 1, feeling good and doing nothing about it is not enough. Na-inspire ka sa talk ni Father Simon sa istorya ni Verle. Feeling good but doing nothing is not enough. Inspiration without action is not enough. Usa sa meeting namo diha sa mga pari, niingon ko, we have so many meetings and convention, but so little implementation. Hearing without doing is useless. Timan the true purpose of inspiration is not applause. The true test of inspiration is action. Kami nga mga naa sa preaching ministry, amok yun ang gihinumduman ang panultihon sa mga Canadian. Walk your talk. Muna, adunay usa ka pangutana nga gusto na kong tubagon. How can we practically, very practical, unsaon na to pag-apply ang mercy and compassion in a more practical way? Diman love to be complete, it has to be concrete. Muna kung miingon kag I love you, kinahanglang konkrito ang I love you, dili lang gikan sa pulong nimo. Love is not simply a noun. Love is an action word. But pasabot, you have to do something. Ang number 1 nako nga, practical ha. Kung saan na to pag-apply ng mercy and compassion, ang pinaka kanang mahununaan nako nga doable, mauni. Do not judge others. Diba it's easy to judge without knowing their story. It's easy to judge people without knowing their story.
Wa kay kakabalo unsa iyang struggle. We associate people who are like us. Diba kanang mga palahubog, ang yung mga barkada, mga palahubog ra pod. Ang mga marites, nagtapok ra pod ng mga marites unya color yellow ilang uniform. Ati man mapriso ka. You are not allowed. Imo kong gibidyo, mapriso ka. Agoy, mapriso ka. Kana ba? Bisan sa among mga pari, katong nagtapok-tapok, katong pari nga hilig og tennis. We associate people who are like us. Katong pari nga hilig og basketball, sila ra po'y nagtapok-tapok. We associate people who are like us, but what about those people who are not like us? Please give room for other people to be not perfect because God loves also imperfect people. Nay usa ka experience nako sa gihing, gi-share nako katong Leyte Congress. Human sa misa nako sa alas 5 sa hapon, nay usa ka batan-on nga miduol kanako. Tingon siya, "Pader, last week pader, didto ko sa Digos, nisimba ko didto. Onya, ang pari didto pader, nangasaba, panahon siyang wali, kay naay ni simba, usa ka babae, sexy ka pader. Ang iyahang shirt, pinakigol gyud pader. O nga, yang dughan, kita-kita gyud ang kanal-kanal pader. Hubag kaayo ang babae pader. Ingon siya, pader, masuko po ka kung naay mo sexy, mo simba sa imo ha. Ako siyang gingnan, engko dong dili ko masuko. Ngano man pader? Engko because I do not know the story. Wala ko kahibalo nga nung inato iyang suot. Wala ko kahibalo nga nung nisimba siya. Nisimba ba tong bayhana kay nagpaibog sa pari nga nagmisa? I do not know the story. Sayon kay ta mohukom sa atong isigataw. Unya wala kay ta kabalo sa tinuod nga istorya sa maong tao. To be merciful, you should not judge people. Tinuod sa katapusan adunay paghukom. Pero ang adunay katungod sa paghukom, dili ang tao. Ang Ginoo ang muhikom sa tao. Dili ang tao muhukom sa iyang isig katao. Maybe we are so busy judging people and we do not have time to love them. Timan our vocation is not to judge people. Our vocation is to love them. Ako si ang giingnan. Ingko dong ang akong imagination basin katong bayhana paingon to si ang trabaho. So asa man to ka trabaho pader? Ingko sa level 5. Diha sa UM paingon kanto. Basin ka trabaho to sa mini kubuta. Gatrabaho to sa wild duck. Gatrabaho to sa mga bar dinhi sa atong syudad sa Digos. Unya adunay inspiration nga niabot siyang kinabuhi. Wa ka kay balo ha? Bisag unsa kadautan sa tao. Kung lihukon sa Ginoo ang huna-huna o kasing-kasing sa tao, mausab gyud ang tao. Timan every saint has a past and every sinner has a future. Asa man gikan ang santos, di man na sa laray sa mga makasasala. Manaon sa may past sa santos, ang iyang past, ang iyang sala. Every saint has a past and every sinner has a future. Yan ay konversyon sa usa ka babae. Unya mingon siya, sugod karong adlaw ha,
muundang nako sa akong trabaho, kay ang akong trabaho giyam-iran sa mga tao. Gihukman sa mga tao. Mangita kog mas nindot og mas tarong nga trabaho. Siguro mo apply ko dito sa parokya ni Father Rico. Pag abot niya, ingon siya, sa dili ko mo uli sa balay, musimbaon niya ko diri sa Digos, diri sa simbahan sa Digos. Kay 20 years na, wala ko'y simba-simba. Tanawa daw. First time siya in 20 years nisulod sa simbahan. Unya pag-abot sa simbahan, gihukman siya sa mga tao dito sa simbahan. Dili lang sa pare, bisan sa mga tao nga nakakita kaniya, unsa man ang bayhana. Nganong inana man, perti maning uwagan ng bayana. Uwagan kining bayhana. Unsay nahitabo sa babae? She feels rejected. Timan matug pa ni Pope Francis, the church should not be like a hospital, should not be like a museum that displays perfect people. The church should be like a field hospital that takes care of the hurt and the lonely. Kung ang mga tao nga giila nga mga dautan dili dawaton sa simbahan, asa naman ilang paingnan. Mo nang giingnan ako akong ang tong batanon ingkodong taga-anti kag assignment. Chaman pader adto dito sa Digos. Tapo ka tong mga babae ditong mga hubag kaayo. Ako ang misa nila, ako ang magmisa nila kada Domingo. Bahalag matad maabdan ko kadlawon minisahay tinirahay ana mga bayhana. Usa sa mga kanang practical gyud aron ma-apply ang mercy and compassion, do not judge people. You do not know their story. It's easy to love the lovable. Diba? Kanang mga hamis, lami kayo higugmaon. Kanang mga gwapa, lami kay higugmaon. Kanang mga dato, lami kay higugmaon. It's easy to love the lovable, the intelligent, the rich, the beautiful. But what about the unlovable? How to love the unlovable? Ang akong tubag, know the personal story of the unlovable. Let me tell you another story. Adunay usa ka bata, Teddy ang pangalan. Grade 5 ni si Teddy. Nga si Teddy, badlungon kaayo sa eskwelahan. Dili niya mahalubilo ang mga estudyante, iya mga classmate. He was very moody and cannot get along with his classmates. Ang iyang maestra, si Miss Thompson, mo-claim yun siya nga equal ang tanan niya mga estudyante. She loved all her students. Pero later on, niangkon siya nga dili gyud siya ganahan si Teddy. Dili siya ganahan kang Teddy, nga naman, she could not understand why Teddy will not participate in her class. Di siya kasabot nga nung si Teddy unwilling to learn. Usa ka Christmas, nabatasan sa maong eskwelahan, nga ang mga estudyante muhatag og regalo sa maestra. Karon ang iyang mga estudyante mihatag og regalo. Ang regalo sa mga classmates ni Teddy, gwapo kaayo nga pagkaputos, o nya, gwapo kaayo ilang mga regalo, pero natingala si Miss Thompson nga ang regalo ni Teddy giputos lang sa newspaper. O nya, karaan gani nga newspaper. Ang gibuhat ni Ma'am Thompson, iyang giablihan ang regalo ni ni Teddy. O nya, ang sulod sa regalo, perfume nga katunga na lang. O nya, ang bracelet nga katunga na lang pod ang mga bato.
Aron dili maulawan si Teddy, gigamit ni Thompson, Ma'am Thompson, ang perfume, unya gigamit niya, gisuot niya ang pulsiras, ang bracelet. She acted like she liked it. Pagsuot bitaw ni Ma'am Thompson, niingon di si Ma'am Teddy, ingon siya, Ma'am Thompson, with that bracelet, you look as beautiful as my mother. And with that perfume, you smell like she did. First time nga naghisgot si Teddy og mama. Nga, ang bracelet o ang perfume, nagpahinumdum sa mama ni Teddy. Munang na-curious si Ma'am Thompson, nidagan si Ma'am Thompson dito sa office, unya iyang gi-check ang record. Unsa may istorya sa kinabuhi ni Teddy. Nya mao ni ang iyahang nadiskubrihan. Grade 1. Teddy shows promise but has a very home situation. Naagyod ni future si Teddy. Pero disturb si Teddy kay gubot ang iyang pamilya. Grade 2. Teddy could do better, but mother was seriously ill. Naunta na makabuhat pa unta ning maayo si Teddy, pero ang iyang mama nasakit karong tuiga. Grade 3. Teddy is a good boy but distracted. Mother died this year. Fourth grade, o grade 4. Teddy is a good boy. Is a slow learner. His father shows no interest in him. Pagkahuman bitog basa ni Ma'am Thompson, kain ato daay ka problematic ang kinabuhi ni Teddy. Nihilak in town si Ma'am Thompson. Unya niluhod si Ma'am Thompson, niingon siya, Lord, please forgive me. Mao daay nga badlungon kay ning bataa. Kay wala daay nahigugma kaniya. O katong nahigugma kaniya, wala na niining kalibutana. Pagkaugma, they have a new teacher. Si Ma'am Thompson gihapon ang ilang teacher, but Ma'am Thompson has become a new person. She took off the eyes of judgment and puts on the eyes of love. Ang iyang gibuhat, gihimo niya nga si Teddy iyang personal project. Iyang gi-adapt si Teddy. Iyang gipa-feel ang mother's love kang Teddy. Gi-tutored niya si Teddy, gipa-eskwela niya si Teddy. Years later, Ma'am Thompson received a letter from Teddy. Nya mao ni ang nakasulat, Miss Thompson, thank you. I am now about to graduate from high school. Second in my class. Another letter ni abot na pod, another letter after 4 years. Miss Thompson, thank you. I am now about to graduate from college. First in my class. Tanawa, bright yun ay ni si Teddy. Problematic lang ang iyang pamilya. Mao nang wala po'y focus ang iyang kinabuhi. Another letter ni abot kang Miss Thompson. Miss Thompson, thank you. I just graduated from the medical school and I am about to get married, and I want you to come on my wedding day and sit on that chair where my mother would have sat if she was still alive. Tanawa, aduna gyud akong diferensya
kung kaila ka sa usa ka tawo ug kung wala ka kaila sa maong tawo. Kung wala ka kaila sa tawo, no? It's easy to judge. Pero kung kaila ka sa usa ka tawo, it's easy to show mercy. Mao na kung aduna bitaw kay tao nga magsurok yun imong dugo, makakita kaniya. Basin wala pa ka kaila kaniya. Maybe you do not know their story. Kaya kung once nga makaila ka sa imong istorya, sa ilang istorya, it's easy for you to be merciful to them. Mangutana ko kaninyo, nakaila na ba mo sa istorya sa imong bana? Kaila pa der, ako na maganin siyang ipabarang na hapit na ni ipabarang akong bana. Nalagi akong asawa, nay asawa ba? Ako siyang giingnan. Pader, nganong na high blood man ko, pader, nga di man ko muka og litson. Wala ko nagakaon og parat. Likay-likay ko anang parat. Pader, maka high blood man na. Ako siyang gikomedyahan. Kanang sigig tanaw sa dagway sa imong bana, maka high blood baya na siya. Sus, unsay nahitabo pagkakagabi nangatulog sila. Iyang gipahilmet iyang bana. Kay aron di makitaan ang dagway siyang bana. Nasuko iyang bana pero aron walay away, naghilmet iyang bana. Kay ma-high blood man siya kung makakita sa dagway siyang bana. Kabalo ba mo sa istorya sa kinabuhi ni Zacchaeus? Ang usa ka leksyon nga makatunan nako sa kinabuhi ni Zacchaeus, mauni. What you think your greatest liability is actually your greatest asset. Unsa man ang liability sa binisaya nga pagsabot? Kana bitaw naa sa imuha nga wala nimo ganahi. Kanang naa sa imong kinabuhi nga wala nimo ganahi, that's a liability. Kanang naa sa imong lawas nga wala nimo ganahi, that's a liability. Unsa may dili nimo ganahan sa imong lawas? Ang imong ilong? Ayaw panaway sa ilong sa imong katapad. Parehas ra mong ilonga. Kanang imong height, kanang imong color, mo nang sa kalibutan, no? Maningkamot ta to correct something bad in our life. Mao na kung dili ka itahamis, nutnut ta, nutnut. Na kung di ta ganahan sa atong buhok, kuluran jud ni atong buhok. Nga naman, nagtuo ta, that's a liability. By the way, daghang bang mga marites din grupo ha? Mare, kabalo ba ka, unsay gamit siyang ilok kanang atong kumare? Ha? Kanang roll-on, kabalo ba ka? Unsa man mare, tanawa ra gud ang ilok mare, perting ituma, kiwi siguro iyang gigamit. Unsa may gihilakan, unsa may gituhuan ni Zacchaeus nga iyang liability? Ang iyang pagkaputot. Ayaw kasuko mga Ilonggo ha? Ayaw kasuko mga Ilonggo. Basin si Zacchaeus, tagapututan Iloilo. Ang gihilakan ni Zacchaeus, no? Ang iyang mao ni iyang liability. Na-imagine ako ba, katong gi-eskwela pa ni sa Zacchaeus, ginabuli ni siya sa mga classmates. Putot. Unano. Samtang ang iyang mga classmates mo adto dito sa library, nga kung naikuha og libro, mukinto lang o posible, isa ang kamot, unya kuhaon ang libro.
Unsay gibuhat ni Zakeo? Mangita pa siya lamisa. Mangita pa siya bangko aron makuha niya ang gusto niyang kwaon diha sa library, diha sa shelves. Mauni ang gihilakan ni Zakeo. Lord, why did you not make me like somebody else? Ginoo, wala man ko nangandoy nga mahimong higante. Himuan lang ko, Ginoo, nga parehas unta sa akong mga classmates sa ubang mga tao. Ginoo, paghimo og milagro, aron mo taas ko. What Zacchaeus think as his greatest liability turns out to be his greatest asset. Timan kini bitaw ang imong kahuyang, magdala na nimo paduol sa Ginoo. Kining imong gidaladala nga sakit, magdala ka nimo paduol sa Ginoo. Your greatest liability will bring you closer to God. Naiusa ka pare akong kaila. Nagampo siya sa Ginoo, luhod-luhod jud ang pare. Kay diha siyang parokya, adunay usa ka tawo nga dali kaayo mulibak sa iyaha. Naiusa ka tawo nga sa mindset pa sa mga Amerikano, pain in the ass. Nga nang siya kay hinungdan, ma-stress ang pare. Muna halos kada adlaw muluhod ang pare. Nagampo ang pare, mingon siya, Ginoo, patya na ning tawana. Ginoo, kuhaan ning tawana diri sa parokya. Nitubag ang Ginoo, pinaagi siyang konsensya, siyang huna-huna. Niingon ang iyang huna-huna, Padre, dili nako na kuhaon ang maong tawana. Kay tungod anang tawhana, mas grabe ka muampo sa ako. Nay nangutanan ako sa gihing, Father, asa man ang dalan paingon sa langit? Ingko dong wala diha paingon sa tulugan. Ang dalan paingon sa langit, naa sa imong pamilya. Nangutana siya, Father, unsang hitabua nga ang pamilya mahimong dalan paingon sa langit? Ako siyang giingnan, your brother is your way to heaven. Your sister is your way to heaven. Inanay ang Ginoo. Gusto gyud sa Ginoo nga malangit ta. Nga bisan ka ng imong bana nga badlungon, pwede na gamiton sa Ginoo aron mahimong imong plane ticket paingon sa langit. Muna mga asawa kung badlungon inyong bana, ayaw in town ipabarang. Kay mauna siya ang imong dalan paingon sa langit. Usa kay ni ana balik ta kang Zacchaeo. Nakabalita si Zacchaeo nga ang Ginoo mo bisita sa ilahang lugar dito sa Jericho. Simple ra ang pangandoy ni Zacchaeo. Naingon si Zacchaeo, I want to see Jesus. Tuod man pagkahibalo niya nga tuwa na sa sentro, nidali si Zacchaeo dito sa sentro kay gusto makakita kang sa Ginoo. Ang inyong ma-imagine, pag abot niya sa sentro, wa na sa kakita sa Ginoo, kay naa sa unahan ang mga higante. Di na sa kakita. Ang very easy response of Zacchaeo, ma-discourage siya. Mingon siya, tungod manggod sa akong kahuyang, tungod manggod kay putot ko, dili ko makakita sa Ginoo. Timan daghang panahon nga ang atong kahuyang magpugong kanato aron mo sunod sa lakang sa Ginoo. Naiusa, pag LML, sa dili ko palahubog man ko. Ang atong kahuyang magpugong aron mo sunod sa misyon sa Ginoo. Naabi tayo JKK, nag-elect sila og presidente sa kapilya. Giingnan siya, ikaw ang atong himuong presidente. Nireklamo, sa dili ko, sa nganuman, pangagmang ko.
Nakaingon ko, gibalitaan ko, unsa man day ng GKK President, kinit-kitay by day na diha. Ang atong kahuyang, magpugong ka nato, pagsunod sa Ginoo. Unsay gihimo ni Zaccheo? Wala na discourage si Zaccheo. Nidagan si Zaccheo, naguna sa panon, unya ni kat-kat sa kahoy. Kung dili pa unano si Zaccheo, dili siya makahuna-una o kat-kat. Kung wala siya na-focus iyang kahuyang, dili siya makahuna-una o kat-kat. O sa dihang nakitaan siya sa Ginoo, ang mga tao ba gusto mo kuha sa atensyon sa Ginoo? Jesus, King of Nazareth, Jesus. Pero asa naabot ang atensyon sa Ginoo, tuwa kang Zaccheo. Niingon ang Ginoo, Zaccheo, hurry down. I want to stay in your house today. Tanawa ang grasya nga nadawat ni Zaccheo tungod siyang kahuyang. Ang iyang pangandoy, gusto lang niya makita ang Ginoo. Ang nahitabo, ang Ginoo, mipuyo diha siyang panimalay. Mura bitaw usa ka tao gikan sa sulop. Birthday niya, ang iyang pangandoy, makakaon lang og bingka sa sulop sa iyang birthday. Pero unsay nahitabo, ang nahatag kaniya, cake sa red ribbon. Inana ang grasya. Ang imong gipangayo gamay ra, pero gipasubraan sa Ginoo. By the way, wala ko gibayran sa red ribbon aron i-advertise ang ilang kumpanya. Munang ayaw mo pangayo komisyon sa ako Mao ni ang tawag, mao ni ang grasya. Wala nimo gi-expect, and yet it was given to God. Muna mangutana ko pag-usab. What you think your greatest liability? I tell you, it's not a mistake. Dili mistake ang porma sa imong ilong. Dili mistake ang imong height. Dili mistake ang imong personality. There is nothing wrong with your life. You are not a mistake. Why? Because God cannot make a mistake. Na problema ka sa imong bana, but your husband is not a mistake. Your children are not a mistake. Na-stress ka sa imong anak, pero dili gyud sila mali because God cannot make a mistake. Kabalo ba mo, unsa ang pamaagi, mapurma ang perlas? Wala ko nagpuyo sa kadagatan. Dili pod ko ukoy nganong makahibalo unsay nahitabo anang mga perlas. Nabasahan nako ni sa Google. Basta Bisaya Google, kung Tagalog Google. Hilas kaayo. I-Google mo. Ay parehas ra na. Mura nag-noodle ug noodle. In the life of a clam, a grain of sand enters. Kana bitawng taklubo, dako na nga kabibi. In the life of a clam, a grain of sand enters. Kay magbuka-buka man na sa dagat. Nga na'y balas nga moabot diha siyang kinabuhi. Gamay nga bato. And this grain of sand is so painful, is so irritating and uncomfortable. Ang tentasyon, no, i-give up, iluwa ang sakit nga bato. Pero unsay gibuhat sa taklobo, bisag sakit kaayo ang bato, so irritating and uncomfortable, the clam continues to envelope. That after so many years, maybe sa natural, no, hundreds of years, that painful sand has become a precious pearl. Ang gwapo kaayo nga bato, nga perlas, gikan sa sakit kaayo nga balas. Mangutana ako kaninyo, what irritates you today?
Or who irritates you today? Usay, ang dali ni mo maunaan ka itong mga tao nga nakapa-stress sa imuha. Kabalo ba mo, unsa pa'y mas grabe pa sa stress? Is 4. Patres, gamay raman ang 3. Mas grabe good ang 4. Who irritates you today? Imong bana? Imong asawa? Imong mga anak? I tell you, they are your precious pearl. Do you know the story of Jeremiah? Jeremiah was too young when called by God to be a prophet. Unsay reklamo ni Jeremiah? Naingon siya, God, I am too young. Unsay tubag sa Ginoo? Jeremiah, say that you are too young. I can use you with that limitation. Kabalo ba mo sa istorya pod ni Moises? Sa dihang gipili sa Ginoo si Moises, nga instrumento aron luwason ang mga Israelita gikan sa slavery sa Egypt. Nireklamo si Moises. Mingon siya, God, I cannot talk to Pharaoh because I stutter. I have difficulty in speaking. Abi ninyo si Moises, kanga na nga mo istorya. Maunang si Moises, adunay spokesperson si Aaron or Aaron because of his difficulty in speaking. Unsay ingon sa Ginoo, sa Moses, I want you, not Aaron, to talk to Pharaoh. I can use you with your limitation. Tuod man, na-inspire si Moses. O nga, giadto niya ang paraon, ang hari sa Egypt. Giingnan niya, let my people go. Usahay ba? Usa lang kataw ang magpahinumdom ka nato. Nga ang atong kahuyang dili makapugong sa gahom sa Ginoo. And we will be inspired. Maunang nahitabo kang Moses. Maunang nahitabo kang Zacchaeus. Maunang nahitabo kang Jeremiah. Mangutana ako, what is it in your life that God cannot use you? Unsa may naa diha sa imuha nga dili kaya gamiton sa Ginoo. Pader, di ko mag-il-il pader kay palahubog ko. Uy, kadagag mga pari nga palahubog. Kaya gamiton sa Ginoo ang kahuyang sa tao. Isip panapos, kay lain na kay inyong tinanawan sa ako, Naingon ko, I start with a short story and I will end with another short story. Primero, the story of a priest and a soap maker. Karon, the story of an old woman. Bahalag tigulang, basta pulag nga bil. Fights, rana. Nayon sa katigulang, nga ang iyang gibuhat kada adlaw, gikan siyang balay, muadto siya dito sa balon, mukuha og tubig kada adlaw. Unya ang gigamit niyang water container duha ka buok. Ang usa flawless kaayo, perfect. Ang usa adunay liki. Usa ka gyud ni ana nireklamo ang water container nga adunay liki. Iyang giingnan ang iyang amo katong tigulang, ingon siya, you know, I am so discouraged. By the way, istorya ra ni ha. Kahadlok in town kon makaistorya ng water container in English pa. Ingon siya, you know, I am so discouraged because I am not faithful in my responsibility. Tungod kay adunay kahuyang sa akong kinabuhi, there is a leak in my life. I only deliver half full of water because the water leaks down on our way. Tungod kay adunay liki sa akong kinabuhi, katunga lang sa tubig akong madala. I am discouraged. I am frustrated.
Nitubag ang tigulang, niingon siya, wala ba kakabantay? Nga adunay bulak, diha mismo sa kilid, nga atong giagian. Nga naman, kay ako may tag-iyan nimo. Kabalod jud ko sa imong kahuyang. Ang akong gibuhat, gigamit nako ang imong kahuyang. Nagtanom kog liso sa mga bulak, diha mismo sa agianan, diin mo mo agas ang imong tubig. And for 3 months now, I pick up beautiful flowers and decorated my house. Na ako'y bulak, tungod kay kada adlaw, every time we travel, you watered my plants. Just like the story, kung kaya gamiton sa tigulang, katong water container nga liki, kaya po ta gamiton sa Ginoo. Ayaw kasuko ha. Ang water container baya nga adunay liki, ang meaning ato, kamo baya to. Mga liki baya pun mog utok. Kitang tanan, we are cracked people. Unsa may makapaliki nato? Ang atong sala. Ang atong kahuyang. Ang atong di maayo nga desisyon. Ang atong desisyon nga ni compromise ta sa kalibutan. We are cracked people. Mao nang timan whatever it is that is holding you back, kanang magpugong nimo, whatever it is that is holding you back, your past sins, your bad decisions, your weaknesses, I tell you with confidence, they cannot disqualify you to the beautiful things that God has already set in our hearts. Kung kaya gamiton sa tigulang ang mga liki, unsa pa kaha ang Ginoo. God can still use you with your limitations.